Okay diri guys no himo may diri kilaw para sudan kay nindot kay lami kay kilaw. Ahusan. Yun. Mo na yung kalkidaw. Ilan panos eh? Panos na panos. May mga kilaw eh. Siniro. Yes, silo ni mo dong. Pira lang ka no? Sa isda, kuhaon sa isda na. Guys, na akong trabaho karon on dara. Maglugaw ko para sa ero. Tama guys. Kini para sa ero ni guys, kay akong pagano ng ero. Kaya dito sa Crown, sa Crown no gani butang di ba sila sa balay ni ma'am. Ano na to ang kuan? Ang ero pakaro na to kay may gisugo. Sugo man ta. Ngita tag posporo dire no. Atong pagano ng posporo. Asa mo posporo gibutang japit dire. Nako na sila pugan. Yung wala dire. Nah. Di makaan ni ero ni ron. Diri guys no naghaling ko kay maglugaw lagi kuno ko para sa ero. Maghaling ta. Haling ko ni og ato ding dito ning trabaho kay pag human anim tadtad na po kog tangkong di mamasaw na po tag baboy diri magaling-haling sa ko diri guys kay sus kahian din punot lagi may kuano na to diri ako nang kuanon og posporo guys no kay para pud mo siga gyud ba kidat-kidat lang ko diri kay hiyahay mo kay ko diri kay ako ra isaan ang sila dito nagtatad og tangkong diri ko pahuway pud diri haling-haling kay nagkuan nagikuan sa ero kay gisugo ko ni Uncle Jesus diri ta kay nini ka nag-aso-aso na diri na to ipadayon ng ato hang paghaling-haling na to diri kuno kay ini maglugaw sa ero dinot po di pakaron diri sa ero no kay maglugaw-lugaw ra man di ay kini may hilingaw kay ko ni trabaho kay dito ta sa balay lahi kay sa batay trabaho tay kwarta diri ta pamasaw tag baboy diri pigiri ba nindot diri ay okay ni ako nang ikuan ng kaldero tak ang anak ko no diri na ta ani buka-buka ata lagi guys unom ko ni ka tasa ang akong lugaw unom ka baso ba natong dako og pagkaman ani tay hope tani guys no kay hapit naman maluto pagkahuman ani pagkaluto wa nila ato ni aswaton okay ni ato na ni aswaton na kay naluto naman ang tong nilugaw para sa iro na wa na gi pas ana gibutang pagka human sa to trabaho relax na punta dire no kay para dili po tayo nga kapoy-kapoyon kayo relax lang ba yan relax lang kay kapoy naman kayo og nilungag og pagkasero